Human sa kapin usa ka buwan sa pagpuyo sa mga temporary shelters, si Provincial Administrator Edmundo Pacamala nibutyag nga niadtong Sabado lang nanguli na sa ilang mga panimalay ang 300 ka mga bakwit nga naapektuhan sa panagbangi sa militar ug mga Maoist rebels. Ang mga bakwit nga mga residente sa Barangay Minaluang, Claveria, Misamis Oriental. Ang pagpauli sa mga bakwit timing sab sa pagdeklara sa nationwide ceasefire sa New People's Army sugod niadtong Disyembre 18 hangtod January 19 sa sunod tuig. Hinumdumang ang mga bakwit nilaya sa ilang mga balay tungod sa kahadlok nunot sa mga gipahigayong search and rescue operations sa mga sundao sa gobyerno aron makit-an og balik sila si Private First Class Marnel Sinches ug Private First Class Jeril Yurong kinsa anaa sa poder sa mga rebelde duol sa Bukidnon, Misamis Oriental ug Agusan del Norte.